karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapaha. Mauna lo, usa kinalang sultihan ko nimo kung nganong albor ang ngan ining maong kasa. Tungod kay ang akong ingahan ang ungang tag-iya ni ining maong dakong bay. Unsa? Kami ang unang tag-iya ining maong kasa ug dili ang pamilya Rima. Mao ba? Pero kung kamo ang tag-iya ining baya or ni ining dapita, nganong Nganong katapang nilang ko niya ni Madam Mercy. olo? Kana usab ang pangutana na gusto kong matupag. Kung nganong sagihang dako na ko, sagihang namatay ang akong amahan na usab na ang tanan. Say buti mong ipasabot lo. Ay buong lang ko nga usa ka adlaw ni Ana. Dili na kami ang tig-iya ni Lindapita. Dili na ako ang tig-iya sa akong kwarto. Lo, Dugay na kong nakadawat nga ang kwarto nga giangkon kung ako nahimo ng kwarto ni Madam Bessie nga bata pag-ayo niya itong panahon. unsa? Ug ang sakit lang kay nahimo ng katabang ang akong inahan sa mga Rima. Unsa? Diha ko to ba ang akong masulti nimo, Ma'am Sabrina. Ug maghinaot lang ko ng maong kasayuran ang halang sa imong mga huna. Ug dili na kini maabot pa ug mabati pa sa uban. Labi na ni Sir Rodel. Mao rin na ang imong sugilanon sa kinabuhi lo. Oh. Ay, nga, sadyang namatay ang akong inahan. Gisagop ko sa mga Rima. Ni Don Romero Rima, ang amahan ni Madam Mercy. Kinuo ko. Kalawang ba dahil sa imong sugilanon lo, Elmo? Kinsahingan sa imong mama. Lalia Albor Roca. Ang akong amahan si Jose Roca. Pero ang kasa, nasunod sa akong inahan, gitad pa sa iyang katiguangan panahon sa hapon. Oo ba? Pero anong gikupa man ni Baya? Wa kinhima ko pa sa panahon. Gisunog ang kasa Albor. Unsa? Gisunog kini sa amahan ni Madam Mercy. Unsa? Bangis ng amahan ni Madam Mercy na si Don Romero. Naibaw ba si Rodel bahin ining dapita? Wa ko higsultihan bahin ini. Tumutig gitili ang paghiskot nining maong bahay. Unsa? Pero kung ka sa Albor Uno kining baya, doon na kinidos. Gusto ka. Ug ang dos, mao ka ng bahay ng gipuyan ni Madam Mercy karon. Unsa? Sa wa pa masunog kin uno, gipanday na ang dos. Ug Ug unsa lo? kung unsa ang porma sa uno, mausab ang dos. Unsa? Wa gud dinhi sa palibot si Lolo Elmo ug Sabrina. Wa sabi to sa among dapit si Ma'am Sabrina, sir. Kun mao kana, milakaw sila og layo-layo. Pero, ano man? Posible nga importante kayo ang ilang gilakaw ug dinalian. Wa ka makipaganto si Ma'am Sabrina sa sapa sa banlot. Gusto. Posible nga moadto sila didto. Lakaw na Lisa. Bantay si Mama. Kung mangita siya namo, ingna nga may giadto mi sa lungsod ni Sabrina. Sige, Sir Rodel. Pag-amping sa sapa sa banlot.
Kinahanglang maklaro ang porma ining maong bay, Loel mo. Ayaw ka nagbuhata, Ma'am Sabrina. Kinahanglang ilubong sa kalimot ang nahitabo ni ining baya. Doon ay mga sugilanon nga kinahanglang ilubong na lang sa kalimot, Lo. Pero ang uban, kinahanglang buhion pagbalik aron makapadayon kita sa unahan. Unsay buot mong ipasabot. Gusto lang kong mahibaw kung nga nung gihimuan og replika kining maong bay sa amahan ni Rodel. Bugat ang rason. Sa imong una-una, unsa ka, Lo? Tungod sa sayop nga pagmahal. Unsa? Sayop ka pagmahal? Unsay put mo ipasabot, Loel mo? Kalit ang kamatayon sa akong amahan. Unsa? Ngano di ay? Unsa may namatyan sa imong amahan, Lo? Namatay sa aksidente ang akong amahan. Unsang matanga sa aksidente? Nahug sa kapayo ang akong amahan ug namatay. Mao ba? Bata pa ko ni adtong higayon. Pero nasuwayan ko na ang kasakit tungod sa pagkamatay sa akong amahan nga maupugtong nagbahal na ako. Ngano di ay? Ang imo daing mama? May problema si Mama Lalia o dili siya na ako ikasulti og tarong. Ay, mao ba? Maurta na ang nahitabo. Ug maura ka na ang akong ikasulti nimo. Haligi Manilo. Oh, haligi ka na. Anak ko magsandig-sandig sa bata pa ko. Kaluoy sa din mo kaagilo, no? Kamod ay ang unang tag-iya ining baya. Oh, napangilubong ko na sa kalimot. Og akong irespeto ang imong giasoy karon, Lo. Pero, Lo, mahimo bag akong isuwat ang sugilanon ining dapita? Ilisa lang akong mga pangan. Huh? May gisuwat mo kong sugilanon. Sugilanon bahin ining sapa sa banlot. Pero, lahi ang akong ihingahan, Lo, ha? Bahay mo. Pero likay, nampasa gali ni Madam Mercy. Makalaom ka, Lo. Bisan si Rodel, dili mahibaw sa sugilanon ining mong giasoy na ako karon. Posible nga, nahibaw na sa si Rodel. Pero sama na ko, dili na siya gustong mukay pa sa sugilanon sa kagahapon. Sabrina? Noel mo! Si Rodel karon. Si Rodel karon, Lo. Sabrina! Rodel! Di ara mi diri! Tosel si babaw. Rodel! Rodel, nanghagog mga buwak nga ipuno og tanong sa hardin. Mao ba? Ay, si Rodel. Ay, nagpauban na ako si Ma'am Sabrina. Dali na, Rodel. Mamalit kita sa bahay. Hain si Rodel, Annalisa. May gilakaw sa lungsod, madam. Unsa man ang duha? Naghuna-huna na silang mamalhin og puyo sa lungsod? Ambot lang kaha, madam. Madam, mahimong mangutana? Unsa man ka na? Unsa di pangan sa imong amahan? Huwag nga nung nakahuna-huna mangkas pagpangutanas ngan sa akong amahan. Ha? Annalisa? Madam, ayaw lang kasuko. Masuko gyud ko! Tuwag ka dili ko gusto! Wa ko makauyon sa imong pangutana! Madam, Naibaw ka ba? Nga dili maayo mangutana ka sa sugilanon sa ubang tao. Kay chismis ka na. sorry, Madam Mercy. Sorry, madam. Dili na mausap. Romero Rima, angan sa akong amahan. Og siya ang labing bangis nga tao sa kalibutan. O karong adlaw, naglangoy na siya sa impyerno. Madam. Ang mga taong luog, dili maayo ang padugayon sa kalibutan. Madam, Nahibaw ka ba? Kung buhi pa ang akong amahan, kamong tanan, wa karon ining baya. Unsa? Tungod kay salbahis siya. Luog! Hayop! Salbahis! Salbahis siya! Hayop! Madam!
nahimo karon ni Mama? Nasuko siya. Dili na ka, Sabrina. Lo, unsa man kay nasukan ni Mama Mercy? Usa lang kabutang nga magkapasako ni Madam Mercy ug sama ana. Unsa man, Lo? Kung makahinumdum siya sa kagahapon. Unsa? Ma! Ayaw! Oh, Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!